Hello everyone, good evening, good afternoon, good morning wherever you are in the world. Mayong buntag, mayong hapon, mayong gabi, kanatong tanan, magandang hapon po, magandang gabi, at saka magandang umaga naman. Well anyway, I would like to share to you something. Kini akong gigunit-gunitan ba? Naglibog yung ko nga daghan yung kaayo nga para na ako, color blind ba na mga tao? Wa kaila og color? Kay ngano man. Diba? Kini, unsa may color ani? Diba yellow? Yellow kayo. O gadag, dalag. So, pero unsay tawag sa kasagaran ani? Diba kalbasa? Kalbasa, pero nga naman maingon man ang kasagaran, kalbasang puwa, red squash. Puwa ba ni? Diba? Diba yellow? O dili puwa? So, paing tawgon nga kanang yellow nga kalbasa. No? Kalbasa nga dag. Dag ba na kanang yellow? Dag. O yellow nga kalbasa, dili kalbasang puwa. Oy! Sabi na lang, colorblind ta, di ba? So, sunod palit nato sa tindahan. Maligya ko tanon, mga tapalihog ko anang kalbasa ng yellow. Hiwae ko balig G's, balig 20. No? Not the red squash. Dili red squash, dili kalbasang puwa. Kalbasa nga yellow. Di ba? Ala, sige. Napay lain. Time sa, utanon gihapon. Lamas. Diba? Kini, kaila mo ni lamasa. Gamit kayo na no, para pang sus kahumutan inigluto. O sa pungko-pungko, giwa-hiwa ani sagulan, og suka, og ang suka nga na isagol nga patis, nga kuan sa isda ba na siya nga sauce, fish sauce, sus kalami, no? Sa tawag ani, sibuyas, Bombay, nga puti. Correct. Puti. Gito kay puti. Klaro ana puti. Correct ka dyan. Bright, good, bright. Pero, kaning usa. Diba? Kumonsad kayo ni. Pero what do we call this one? Makita nato sa mga groceries, sa mga tindahan nga nakatatak, red onions. Red ba na? Kaklaro ana. Kung sa man ng kolora. Violet, purple. Dili na puwa, oy. Sibuyas Bombay nga puwa. Di sad na puwa in taon. No? Red onions. This is not red. This is purple. Violet. No? Smaintag maklarong para dili. Dili taong yung nang colorblind ba ng tawhana? You're colorblind. You don't know what your color is. This is not red. This is purple. This is violet. And this one is white. Yes, of course. Puti. Violet. Unsa man ang violets Bisaya? Ala, sultihi ko unsa ang violets Bisaya. Kay murag nawa sa passing ana ha. Kung kamao mo, comment lang palihog, no? So at least natay duha ang istoryahan ron. Bombay ko natagak pag yun. Ay pagkatagak, akin na. Kalbasa nga puwa ko no, pero kalbasa ang yellow. Bombay nga puwa ko no, pero Bombay nga violet. Diba? Ambot kung muuyon mo na ako uli, palihog lang comment ko no. Salamat kayo. Thanks for watching. Till next vlog. Ciao.